No, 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 no. Ngawa. Sa wagi customer magpabulkit yun. Ako itong gisugong mga bata nga itong butangan ko na suya. Ako maginaabot ng mga motor na pabulkit. Tatao doon, basta mayagiyag na itong mga suya katong mga bata na itong gisugong. Basta gini. Na gini pag-subang yun. Kasi maabot na tataon. Kaya tataon na. Asa na gini naman. Makakaon yung kuwanik. Makapalit yung ginasal baboy dyan doon. Abot. Ang tagarin. Likod ba? Puro lang ko inita po. Pagkita, gina sila kung saan ang pagbulkit. Pas-pas yun yung bulkit yun. Taat maghani. Dali kuplak ini. Dak, bukan ni. Asam ka na ising dringap. Mungkin ba kay ngari? Malasa ginakuan eh. Para betul kuwaon. Sis tidak. Sao ba kuwa ano ni? Lahat sa siyang punya bisa gini. Lagi ni. Suka cinta ang karga karon. Lagi. Mo ni kita kita kombinasi ini. Jadi dulu arah tayo. Ngasol baju kayu. Ako na ito, cek. Baju ako na sendiri bukit kayo. Atar bab. Sudah nih. Grabe ni kabawas ka tor. Kabawas ka. Pwede ko matuo ko tor. Kabawas ka na ko. Karon kabawas ka. Bata. Asam dressing diri. Dressing diri. Mungkin mo gini. O gila daghangin niya. May pressure kay may kuryente. Sudah 2 menit to. Sao man ito? Oh yan. Ini ko ara ba kayo? Bugba gid ang outfit ani. Bumotor ba kay ko? Na mabaho gid ron. Itu. As kene singgir bab. Lugar dulu. Wan gini. Nangta ni si nangta ni. Baju pa ni oi. Yang bukan sing si Cumangga. Alayo apa gyud? Din lang, bahala na. Da. Kapos yung motor na kundo kami. Ilang, hindi na kundo. Yes, so motor. Bawa pa ako na plate to. Ibilin ti koy. Kapoy daan mo. Pagpagay ka. Pero magabawas na ka na ko. Enter pa kayo. Kita ng motor. Boss, sama boss. Plate mo. Uli ka. Bulkit boss. Ano boss? Abante na kay. Tanawa pasare. Bulkit boss lot ni. Bulkit ni boss lot. Bulkit boss lot. Mabulkit ko boss, mabuslot sad. Basta bulkit boslot na siya. Bali nimo panglikta na. Boslot, bulkit ano ta? Boslot, bulkit. Pwede sa bali-bali ho nimo. Pwede ra? Pwede ra. Balihan na sa nimo motor para ato mga boslot, bulkit. Tuwaro? Balihan. Ay, tuwaro na magulay. Gawa sa city, mabaw ka city. Ano ni basik kani imong bulkit ba ya? Buka ka eskwela na ba? Oy. Bismillah ako ni BS niko. BS niya BS. Kaya ba ka sa BS? Bachelor of Science Vulcanizing Shop? Mao na siya. Okay, mo na gani buanga. Kini. Bachelor of Science Vulcanizing Shop. Mo na ni. Center lang. Pero nga busagay. Ako boss center lang. Siguro balik ko kay. Asa ba boss tare boss? Ya. Tabangan? Kiamat boss lot gide. Lata kayo? Kani tubangan? O kana boss kay.
Tinggal ta boss, ini gimana? Sus. Sa agri ini deh. Ikaw kan nag-eskwela mo kakag PSB, organizing Bachelor of Science, organizing shop. Kung next shop ni. Ikaw na bala dia ah. Oh. Ato ni kuanan. Okay. Para kuan ba? Sige. Kuan asa tang dekat padong di? Ato ko sa anang ito ba? Ha? Sa Turapay bang bukid, nakay ko ang 6 dalawa. Oh. Layo ato atbang tos katubol. Oh muna. Wala tayo katubol at bang sila. Hindi wala kayo. Mapunta na. Kuan so gamit. Sige. Ayaw pag bulkit eh, dali na kayo ni. Layo ra ka ng vulcanizing da, kaubos ka na kakuan. Layo ra ka. Ako mo usali ko ng boss kay eskwela mo kay BSB. Bachelor of Science, organizing shop. Oh sige. Usali ko mo. Pero wag mo usali. Oh. Kali ko motor boss. 25 years na karon pa rin na flat. Ito ko karahul. Ano lagi? Sunog ko naman tayo ligid, kuan ni siya. Ano lagi sulugon? Oh, sunog ko ang ligid, may para mabalik na siya. Bus mo kaya gud. Hindi naman naman ang bukinesa. Yan ha? Sulugon ang ligid. Isang maluto ang ligid. Ano naman na bara? Ato na yung barahon mo kay. Ay, lagpalag dia kay. Mao na akong trabaho. Oh, sige, ma'am ka. Beray dia. Mo na akong trabaho. Mura may construction ng lakihan ang ligid. Day, kuha ko tong the camera to day, bro. Dahi ang ligid lagi day. Unsa ni gamit ang camera mo? Dahi kay libirat day. The camera, asa tong the camera to? Lakaw sa to. Hanang lamo ni ko, lakaw sa to. Balik ka lang rin kaman. Basta ka. Maklaro gina pagkabulkot na ha. Sige, ako bala ulit. Sige, balik mo ron. Oh, balik ka lang. Okay. Lamadura ba itong kawaran? Siya pa nagpabulkit. Gusto pa magkang-reklamo? Hindi na kayo na. Saan lagi pagbulkit ano? Panginan. Panginan na ito kit. Balik ito, mauman eh. Sangaras kapayas ba ikaw? Wait, kompresora ini. Hangin na eh. Kumbate ini, balo ba ito? Kumbate ini, kortan niyo siya. Ha, very good yan, wala ko. Automatic na yun. Wala, tao ko. Kortan na ni. Karo makapalit din ko ang gano'n. Nasal baboy trada doon ya. Basta ka nga bata, nagbalik ito, gutom naman gito. Palitan ni sudah ni. Dari kan, pabuto to siya. Apa ron to ana wa pambalik.